for the big fight. Magsisibya, idolo ko kamo sa kahanginan. Ilabi na sa inyong programa. Harap doon sa kinabuhi. Naghat ko pagsuwat sa inyong programa. Harap doon sa kinabuhi. Tungod kay nakita na ko kini sa YouTube. Daghang gapnod na ang nanggawas. Sama ning akong gapnod sa kinabuhi. Itago na lang ko sa pangalang Obet. Taga Kapalong, Davao del Norte. Natanaw po ko sa inyong show diri sa una, hindi tanini. Amaw pa? Isa ko abi kanahin ni mo? Atong giwitkan si Dagol atong bata. Bunog kayo. No hitting below the belt. Nagtrabaho ko sa pribadong kumpanya. Ulitaw, wapong tao. Muna sa way pagduduha, gisugot dahin ko ni Sheila. May wapo ko no ka. Ulam sa tani. Nay mong malipayo na nga mong relasyon sulod sa kasimana. Apan sa kalit lang, miung-ung ang gapnod. Sa dihang. Doon ay bagong niabot. O dinhi. Paugmaan pa man mo kung pareho lang imong tubag karon. Sheila. Di magod, inani magod bet. Alanganin kay ko mo kuansad mo, musugotayin ko ni mo bet kay. Lain mo sabi sa ubit, mo na magaling nagi ang paralyze, tikas na may smile, ano agad kag mild stroke bet. Di mang good, inani mo na siya. Gani na igong mo bulatan ako sa una. Di mang good bet, kanyang no, takay ako time nga makauna-una jugo ka na maka-self ko, anak ba? Gihatag na nako tanang higayon sa imuha. Pati ang akong kasing-kasing ako na ganing gihatag. O dyan ay kung ganahan sa imuha, bet, baka na ganing, may kay kamo dalaga na nga chur basakuan. Alam ko kayo ko na ko, dali, mabakarabi kagyapon tani ha. Abay, mas nindot kong dalhon naman akong kasing-kasing. Kunya ako'y dala sa tong relasyon. Sige na lang, ikaw ba? Kung kulit kayo ka ba? Sipot pasabot mo. Sige na lang, ano sa nako. Anak ka. Nagsalig ka ba? Nagsalig ka ba nga ikaw ra po ang akong ginahon-ahon na? Majitsi kayo, ganang, one magod bit. Sige, pagbigyan na ka na ako. I-try na to, bantay ka. Sheila? Capital Y-E-S naman, ha? Yes.
Sanipan mo siguro ni siya. Bet, ayaw pa doon na sa paibalite, bet. Ayaw pa doon na sa paibalite, bet. Di na ba tako magumaba? Ginoo ko. Bet. Tawaan gini ng balitian. Totoo na ito, bet. Ayaw isa. Jud ko natay endearment. Natay tawagan ba? Para Bito. maguyab kita. Hindi, kaayo pa. Masama yung gusto. Gusto na ako parts. Ay, ang parts, eh. Sige, ano mo gusto? Kalang lain lang, kalang mga black or blue, ana. Ihaw ba? Sa mga endearmentan ay nga, halata kayo nga mapakyas ba? Ang amigo mo na endearment, ang mapakyas gyapon. Wala may lain niya. Oh, kuha na lang, dungugday na lang. Ay, kung mo naman kayo ng doog tayo. Uy, At sige, mapakyas gapon na. sige, gwapo nga tawagan. Kumo mo kung hani, good no? O kumundyog kayo. Langga na lang. Sugot ka, langga na lang? Langga na lang. Sige na lang. Langga. Sige, langga na lang. Basta kung sa masulti na to. Langga na itong tawagan, ha? Sige, langga. Langga. Asa man. I love you, langga. I love you too, langga. Pwede magsamok-samok ko. Brad, naiba kong hire niya, Brad. Kung mutana ako. Kapalo. Sa man kang wala man kang. Lain na. Black bag. Ikaw ni black bag. Brad, Nagtana-tana mo sa Facebook, Brad. Galaw-gawag yun mga black bag, eh. Brad, ay sa ba, mamina ba? Maligi ka sa umayan, eh. Mamina ba? Kung sama na, magsamok-samok na sa kasakuha Iyak ko. na naman ang Facebook jam. Talan po itong kuha ang taong naglibog. Mabalo ka, idol ako to si Danica. Mukha ni mo. Magani. Pabuhat pa ko pansay na to. Nay chicks dyan bag. Oh, Bagong hire? bagong hair Brad perting kagkuma. Kasi mo na. Murag isaw-saw sa kuhan Brad ka ng sukal pinakurat. Ano man? Sigapit kaig mata. Pwedeng gwapa, Brad. Wapa kayo? Gwapa kayo. Ato nang ilailaon dayon. Tara na, sa mamay itong gipabot. Pinaptik. Tara. Kung ginigirahan na pa niyo ba kami? Ate, plasa ka ng kape para ganang atik-atik tatay. Duhaan, nagtimpla, parehatan na itong isa. Pasensyahin na ng kape kay Murag nagmatambak ka. Grabe man imong kape nga. Muna manigbali, mabaw man. Ladang naman kayo ni Brad. Tara. Excuse me. Miss! Hi, Miss. Hi! Coffee. Gusto ni mo? Thank you! Grabe. Grabe naman, Behan. Mura mag-istrogo it, Brad. Ay, salamat kasi yung coffee, ha? Ganaan kay kong trabaho dili kay libre coffee. Basta mga gwapa nga sama ni mo. Naapili mo suyo pang subak. Naraman ay subak ang patambak ka. Ako nang tinimplahan ni mo, Brad ba? Burag kang sa boss patambak ka. Sinsya kay kapag dali mo ko, Brad. Tunga lang na sa tasang tubig na para espiso, lasa kang kape. Unsa man ka? Natakdan mo ko ko. Itiliti si Joe ba? Nga grabe kayo mo. Nagtimplag kape. Lorlin, right? Yes. Ay, Kalogo, ikaw man din na naman din ka din.
Namali ka lang ba? Kanila ni Agila ko lang. Si Lorlin nang mag-ano dali. Wala ko labot, wala ko labot. Lang ka sa ko lang ka. Dala ko. Ako sa makadre. Ha? Ingon si boss nga i-briefing daw ang bagong kuhan. Ako daw mag-briefing sa bagong hire. Ako ikon. Paano ako si Boss Adin may nagsuguan ni wala ni. I-briefing daw. I-briefing ni. Mau ba? Sige. Ako sa ko dito. Nalaki ko nga papel. Pagtaro niya lang ba, ha? Kisa to? Kauban ako good po nato diri sa trabaho. Good, mao mo gana mo, namon good may mga sango diri langga. Ikaw, gusto niyo nga si Tart atong tawagan, Tart? Pwede yapon. Tart. Kanina ko ng Tart. Ganaan nga? Daddy Tart o Mami Tart. Pakyat siya mo di ba kanawar ako. Mau ba? Sige, pagkalat ako, bro. Diri sa ko, bro, kaya pita mabulabog, bro. Bro, ayun si Kwan niya, bro. Si Boss Adin may nagsugo na to. Kuno kaya ni. Sige. Ano ba na eh? Ada rito, berapa na itong boss? Oo ba? Ayun, okay, kasi dili ko taga sapato sa soccer. Kung anak ka na, bro. Bro, Lorlin, biyan sa teka ha, ay andam lang ako tong mga itudlo ko mo. Sige. Wala problema ka. Obet tayo, Obet. Ay, Obet. Salamat kay Obet ha sa mong kapihan. Putan kayo ka, Obet. Ay. Isa pa. Kanitanan mo ni sabitin mong report sa niya. Mo ba? Pag masabitan na ni mo, wala na kayo problema na. Dalira, di ba? Wala naman ko anak, kasi na naman ko anak Boss Adin. Dalira kayo mong trabaho, di ba? Dalira kayo, oy, salamat kay ko anak Boss Adin ba kay? Gamay na kay giyatan ng trabaho, pero gamay na po lagi giyatan pa ko sweldo. Siyempre, sige, expect ni mo nga. Gusto ni mo, bugat trabaho gamay sweldo. Okay, may salamat kayo, ha? Okay, diris ako, ha? Ay, isa, Obet, ka na mautan na lang ko ni mo ba? Humutan ni mo, eh? Gutmon mo sa tasay mong baho. Adobo flavor mo, good na. Grabe kayo ka ba? Ka na mautan na lang ko, baka na kayo, yan? Ha? Lagi? Kape sa mong itsura nga. Mura kang dagang mild stroke. Huwag kayo iyak. Pagkabi kasi mong smile ka kapikas lang. Maulaw sa tani. Lagi. Halagin siguro ko swerte. Ano kayo ng kaana? Wala. Mapasiguro na abot ng babae nga lang ka na ako. Sure, oy. Grabe. Tanawala ko sa mong kilid-kilid. Basig makakita di ka. Oo ba? Lagi. Basig wala ko'y... kaning... Langga. Manami mo. Sibat sa ko ha kay... Isug lang kay supervisor. Saan ka niya? Sa ikaw, babae. Anong sige mag-istorya ng langga na ako? Wala man, naman may kuha siya sa kuha, ma'am. Yan mo kay Kwano kung sa'yo. Trabaho na ako, ma'am. Mapas ako. Ha? Dili pwede. O banta. Sige na, sunod lang ko. Kani, isabit ni mo rin ang mga kuhan. Sige na mo. Sige. Apas lang ko. Pantay ka, sumbong ta ka mo sa adin, Rod. O, yato ni mo? Dili, uy. Naku, gano'n malapit ka. Dili, anak mo na matawagan diri good. Kanang, sobrang na mo kadugay, nagkauban, marunong ko may uyab. Pero dili, uy. Di mo uyab, uy. Grabe sa to, may ana, uy. Lahi kay tuhod, no? Silusa, gina siya, kay... Wala na, ako na may baby, ano niya diri good. Wala ako, ha. Layon gina siya. Mau pa? Oo. Sige lang, uy. Kalimti na to. Pwede na makita sa gawas. Sure. Ako dito to sa gawas makita. Ha? May pa. So sige makamugot. Dili. Nalang ko pangutanan ni mo lang ka. Sama na nga ako na matikdan nga. Magsige magakunot-kunot anang bagong empleyado diha.
Ang sa di problema ni mo day. Anong? Wala man, matinga man ko kay wala nang ko kay time na ako. Kay sa una wala pa nagbayanan na. Dito ka sa kong cubicle, magtambay, magdula ka dito, solitaire, mag-Facebook, mag-Twitter. Karon, dito lang ka. Maglipay kay ka dito. Para siya tingsi, siya ito ba nga tumayaan na ito. Isugo ko sa tong boss ba? Sugo kong boss adin nga, i-tutor ng bayana, i-briefing. Ako, Ang sa di gusto ni mo, balibad ko sa tong amo? ali pagod ba? Ikaw, basi ka kuha na ng bus adin ka. Malubiya po kuha ng bus adin nga, para ka darito, budra pa na. Amino ba? Ay, sigong kuhan pa. Kasi gusto ni mo, matanggal ko sa trabaho, balibad ko nga, sugoon ko sa tong amo, di ko masugot. Ano ba ako tamangkala ng utana raman ko? Dili, ang punto na ko, pataka lang kag silos. Alangan be, babae ko uyab ko ni mo. Unya dili mo silos di ay Oo ha. nga, hindi kasi maniningon nga di ta uyab. O mo gani, pero ayaw ko pakita nga masikag tambay-tambay dito. Usa man ka? Mura man kag kuan sa wala man. Trainee na siya. Trini lagi niya, grabe mo kayo ka makakuha na. Grabe mo kayo mga comfort be. Ano man gyud be? Ano man gyud? Wala na ko naging comfort, di-train lang ako na. Istorya kay dikit kay mong aping sa naong. Usa man ka? Ha. Mura man kag hilawi. Bungol-bungol mo ko ng bayana na. Hindi na mo idulit, di po nakadungog. Unya, kalau grabe kay ka baka smile. Hulingas, may kulit-kulit namin may kamot. Sama ka? Ha? Sama gyud. Kamo. Kita pa o kamo na? Oh, grabe kayo ka ba? Grabe kayo ka-obit. Pagpapuro na juga gwapo. Sulti ko. Sa bagyot, obit. Kita pa o kamo na? Ayun ganun pagsilos Ay, yan ino na ko na mo. Ino na to na mo. Atong amos mo sa din mo. Hawa ko kung kamo na. O sa bagyot. Kita pa o kamo na? Rio,